The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Colossians 2:6-7 says, So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Amos 8:11 says, Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Mark 13:10, and the gospel must first be preached to all the nations. On Romans 1:16-17, verse 16 says, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, The just shall live by faith. Ephesians 6:12, For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Ezekiel 28:12, Thus saith the Lord God, Thou sealest up the sum, full of wisdom and perfect in beauty. Now, before we start our Bible study today, gikinahanglan ang imong pagsusi sa imong kaugalingon. Let us examine our conscience and see if we still have sins that we are keeping, because kung dili nato kinisugid ngadto sa atong Dios nga amahan, mahimo lamang kining babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 may atong barugan nga nagaingon sa in English, If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higala nga wala pa'y kalwasan. Ang imong kabuton mao ay giagad, dili ang imong pagkumbisal. Use your free will aron ikaw makahimos labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon sa in English, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo, magandam tasong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala ka namon ning dapitan na usab, aron kami magkapadayon sa among spiritual momentum pagtuon sa imong pulong. Salamat ning grasya, imo pa kaming ipabuhi, umikan lamang kini sa imong kaluoy, sa imong gugma.
ug nga ang imong plano nagalihok pa man sa mong kinabuhi, mao nga imo pa kaming ipabuhi hangtod ning higayuna. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Niningad lang, wow ba ni kami pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo sa imong kamaturan. Salamat niya mo Bible study through the YouTube ubos kini sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, ato ng mga suki, ato mga higala o mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Yan sab kita. Another day, salamat kita sa Dios na iya kitang gidala dinhi og okay, aniya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga taw-taw na natong giduputan nga giluhan kini og the Unfailing Love of God, ang dili mapakyas nga gugma sa Dios. Well, atong gisgutan last time kagahapon ang mga bagang katawhan karong panahon na nangausab ng ilang mga pasiuna ug mao kini hinungdan nga nagkadaghan ang mga suliran sa atong kalibutan karon ug naghisgot man kita bahin sa kinaiya sa Dios, ang iyang pagkahingpit nga pagkamatarong ug mao nga atong gipadayon ang ukit-ukit, pagtuki bahin sa mga punto sa doktrina nga may kalabutan ining atong uluhan. The Unfailing Love of God. Ug mao nga lagi sa ako nang gingon nga bagang duot sa katawhan karong panahon na nangausab ng ilang mga pasiuna, inay nga ilang ipasiuna gyud ang Dios ug ang iyang pulong, nangausab naman mga kalibutanon naman lang. So mao na nga kay di man tinuod, di man matuod nila ang Dios, gumikan kay malagi sila pagpanumbaling pagtuon sa pulong sa Dios nga mao ra man kini ang paagi nga mailhan niya ang Dios niya sa usa ka dili magtotoo, an unbeliever who does not believe in God. So kay man siya pagtuo, maog uban pagyod ang ubang mga bisan kani mga magtutuo nga way pagtuon sa pulong sa Dios kay lain mo pud silang mga pasiuna, maghimo-himo na lang sila imagination sa Dios. Inay sila magtuon sa pulong sa Dios. Mao na nga atong gitun-an kagahapon nga sa diha nga ang prinsipyo sa kamatuoran, ang pulong sa Dios tuyok-tuyok na diha sa atong panimuot, circulating in the stream of our consciousness. Now, anha makita nimo, maklaro nimo ang Dios. O na may uban noon, moingon nga, kuyawa man po nang makakita ta sa Dios. Mura man ko mahadlok ana. Nga nung mahadlok ka man nga, makakita sa Dios. Nakitang tanan, adto man mo sangpot sa atong pagkakita niya. So all kinds of religious and philosophical theories promise to lead us into the light only to dead end us in falsehood and evil. Ngora isang putan ka na sa mga mini o sa mga dautan naman sa Roma 1:21 to 23. Now, how do we find our way out of ignorance? So may atong himuon. Kay kung tawhanon ra, wag yun tayo.
kasangkuan niya na mao kini ang hinungdan ngano nga ang ubang mga tao kinahanglan nga naay visual aid aron lagi kunuhay nga makahinumdum sila sa Dios. Kinahanglan sila visual aid aron makahinumdum sila sa Dios. Kay nga naman, tawanon raman nga pamaagi aron ang Dios mahimong tinuod kunuhay para nila. Kinahanglag na ay makita. Kay mo na, di man tinuod nila ang Dios. And yet, wag yun na sila makakita nga ang Dios. Misulti yun siya mismo sa pag-ingon og, I am spirit. And those who worship me must worship me in spirit and in what? In truth. Kana sa Juan 4:24. Naon saon maning ubang mga tao, tawhanong mga philosophy, tawhanong mga pamaagi ang ilang gipanggamit. Unsa may gisulti sa Isaiah 55:9. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Now, tungod niya na, because of that, wag ito atong mahimo sa atong kaugalingong pangurahuna nga magkakita ta sa Dios until we are able to acquire the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Once nga imo nang maangko ng hunahuna ni Ginoong Kristo, and you know the mechanics how to acquire it, then usa pa nimo masinati ang pamaagi nga gipahimutang sa Dios. Now, don't you ever forget the fact that God is spirit, okay? Ug ang tao spiritually blind. Kasabot ka? Now, paminaw ron. Unsaon mas tao pag imagine sa Dios? Kaya may uban lagi moingon nga imagine na lang nato ang Dios. If God is spirit, therefore, man has to have spirit. Kinahanglan siya og espiritu, tawhanong espiritu, in order for him to be able to communicate with God, in order for God to become real to him. Man must have a spirit. Timan nila. Kay ang usa ka tawo nga dili magtotoo, an unbeliever, ato mang gitun-an kini, gitawag lang kana sa well, of course, it is already an English word, gitawag lang na siya og dichotomos. Dichotomos, duha. Duha ra ang composition niya. Lawas ra og kalag. So he is a soulish man. Wa siya connection, wag yun siya kalabutan. Uway labot ang Diyos kaniya. Kay body and soul naman, mao na dichotomos, mao na dili magtotoo. Apan sa diha nga siya maluwas, ang Espiritu Santo mo pabuhi. Diya nang murag ingnon ta, murag ingkuyos ba, natog ba, nga tawhanong Espiritu, nga kini mapabuhi lamang, it will be energized, enlivened, kanang sa Espiritu Santo. Buhat na kini, ministry na kini sa Espiritu Santo nga iya kining ipabuhi. Ug sa ato pa, tulo na ang composition sa tao. Nga karon, midawat siya kang Ginoong Jesucristo ngayong manluluwas, naluwas siya. Mao to akong giingon nimo, gipabuhi sa Espiritu Santo ang iyang tawhanong espiritu, human spirit. Okay? So mao na nga gitawag na ni siya og trichotomos, dili na dichotomos, trichotomos. Tulo na, body, soul, human spirit. Okay? So mo na nga, kay espiritu man ang Dios, ang tao nang inahanglan siya og espiritu pod. Aron sa ingon niya na,
he will be able to communicate with God. In order for God to become real to him, man must have a spirit. Apan, unsa man ang tao at the moment he is being born physically din sa kalibutan. Tubag, he is spiritually what? Spiritually dead. Tanang tao nga mahimugso ning kalibutan na declared spiritually dead. Napanunod nato ang salang panulundon ni Adan. Human gis pagkalaglag ni Adan na unsa naangin kitang tanan nga mga katawan. Okay? So we were spiritually dead. Tanawa ra gud ng pagkabutang o kahimtang sa tao. Now, nining adlaw samtang nagtuon ta bays kinaiya sa Dios. Kung ikaw sa ka magtutuo ni Ginoong Jesucristo, remember, you are spiritually alive. Okay? Spiritually alive ka na kay magtutuo ka naman. And therefore, nakay katakos nga mo porsigir nga imo nang makita ang Dios nga tinuod sa imong kinabuhi. Therefore, the only problem dinhi kundili kanamudangat sa imong kinabuhi. When you do not have the Spirit, or maybe you are a believer, but the problem is wa kas gahom niya ng imong spiritual nga kahimtang, then we cannot discover God's character or personality. Now, mao na ni karon ang minungdanon. Okay? Kana bang mohinomdom kag tao? Kasagaran nga you try to remember somebody. Di ba ang iyang naong o hitsura ang imong pagahinomduman? Hinoon, there will come a time nga you won't be able to form or recall sa iyang hitsura niya. Magkainomdom ka pa sa iyang batasan o kinaiya. Di ba? Ngayon, kadtong ba si Kuan bitaw, unsa may pormado niya? Di ako kainomdom. Pero, mao gito siya palamuot sa among klase. Yung na ba? Mao gito siya maldito kanunay sa among klase. Muna mo kasulti bahin na itong imong nakalimtan nga imong classmate. Pero nakalimot na ko sa iyang ngalan, moingon ka. Nakalimot na gani ko sa iyang hitsura. Pero nakaibaw ko mao gito siya. Nakaibaw ko didto gyud to siya, pero di na ko kainomdom sa pormas iyang naong. Nga naman, because ang mainumduman rin mo niya, mao ang iyang kinaiya o ang iyang batasan. Diba? In the same token, since we cannot physically see God, di man nato siya makita naong sa naong with our naked eyes, ang atong paghinumdum, pag-recall bahin niya sa Dios, mao ang atong pagkat-on sa iyang mga pamaagi, sa iyang karakter, sa iyang personality. But into our darkness shines the grace of God because God has revealed Himself. Pangutana, asa man nato makita ang Dios? Where do we see God? Paminaw. When we respond, kung musanong kita positively at God consciousness, it becomes God's responsibility to provide, if you are an unbeliever, to provide gospel information bahin sa kaluwasan whereby we can believe in Christ and thus enter into an eternal relationship with God. Kaya ang Diyos, nagabutyag man siyang kaugalingon diha sa Biblia.
which is the mind of Christ. Una-una ni Kristo. 1 Corinto 2:16. Ang maayong balita sa kaluwasan, the gospel, is only one of many categories of Bible doctrine. Di man din na. So, if you are an unbeliever right at this moment, remember this, Inom Domini, there is only one way. Usa lang kapaagi nga kinahanglan di na kininato kalimtan. Ang bugtong paagi, the only way, and this is God's way, nga maangkon ta ang relasyon ngadto sa Dios mao kini. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Mao nay pamaagi nga gipahimutang sa Dios bahin o kaluwasan. Ug wanilain pa. Okay? Ug kanang maong pamaagi mao'y gitawag og grasya. Ngano man tungod kay iya man ka ng pamaagi sa Dios. Mao na nga grasya. Nakalimot ka na nga ang policy sa Dios mao man ang grasya. God's policy is grace. Busa ang pamaagi sa kaluwasan, grasya. Ingon man ang kaluwasan mismo, grasya. Sa gisulti si Piso 2, 8 ug 9, in English, we have been saved by what? By grace. Through what? By faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift, gasa, sa Dios. Not of works, lest anyone should boast. Kitang mga tao, wa gyud tayo atong kaugalingong pamagi. Aron ta makapanag-iya og relasyon o pagkadugtong ngadto sa Dios, wala. Wa gyud tayo atong kaugalingong pagi aron sa paghimo sa Dios nga tinuod o real in our life, wala. Bisan pag-usa ka na ka-Kristohanon. Always remember nga wa kay imong kaugalingong paagi nga mahimo ang Dios nga tinuod sa imong kinabuhi, wala. Paminaw, it has all to be through the grace of God. Sabtag yun na pagayo. So it has all to be God's grace. It has all to be God's provisions. Iyarang pagsangkap, iyarang grasya. Lisod gyud og magsalig o musalig lang ta atong kaugalingon, bahin ining atong pagkinabuhi sa tubangan sa Dios. Kaya ang kalagmitan kung may tabo nato as believers, ang malagmit nga may tabo nato kung wa tay pagsalig sa pamaagi o sa grasya sa Dios, mahog tas pagka ambugiro. Yes, tinuod ra bagid na. Mahagbong tas pagka mapahitas-on mo ni angay tang bantayan. We should be discerning, we should be aware of that. Apan ang Diyos gumikan siyang grasya, nagpahimutang na siyang daan. Ingon na ang grasya. And that's the reason why toward us nga kanato, God has magnified His word above His own name. Reputation diyan sa Salmo 138 versikulo 2. Now kinigong Salmo 138 versikulo 2 at the end part niya na makasabota nga ngani. Look at this. Tanaw ni. Mas mainungdanon pa ang doktrina kaysa ngan sa Dios. Did you know that? That God has magnified His word above His name. Wa magoy mo abot nato musangpot lang ta sa Dios, musangpit lang ta. Wa tay abtan. Labi nagproblema na. Nya musangpit ka. Wa gyud hitabo. Wa gyud hing abot. Apan paminaw.
apan kung naa kay pulong niya, if you have the Word of God, well, naibaw ka nag-unsay mahitabo. That is the very reason why kapila gyud nato i-emphasize that the doctrines of the Word of God resident in our soul are the only means, underline that word only, are the only means by which we can know as to who and what God is, and thus come to respect and love Him. Kasabot ka? No, mo na gitawag og personal love for God. Mao na ni. Mao nga kun naatay ika tagbo nga tao, pangutan-an na siya, naigugma ka ba sa Dios? Do you love God, sir or ma'am? Ug mutubag na siya, oh good, naigugma mo lang, Dios na good na. Now, sundi na yung pangutana na siya, yun sa manimo paghigugma siya. Because the only way for you to have personal love for God is for you to learn pagkaton, pag-ila niya sa iyang pagka-Diyos. Kay paminaw, kung imagination o panghanduraw ra ang Diyos para nimo, wa yung kay may maghandurawan. You cannot love an imagination. Di manimo mahimo higugmaon ng imagination o handurawan, dili. Kinahanglang mahimong tinuod ang Diyos in order for you to love Him in a personal way. That is the reason why respect and love for God only occurs when you have come to know who and what God is. Pinaagi lamang sa iyong pagtuon sa iyang pulong. Can we accord Him the recognition, honor, and glory that He deserves? Sublion tas pag-ingon din wa tay ato nga mahatag sa Dios nga makahimaya niya, wala. Iman ni nagyud na isilsil na si imong una. Wa tay ato nga mahatag ngadto sa Dios nga makapahimaya niya. Ang Diyos ra ang makapahimaya sa Diyos. You know what I mean? Huwag ato naman hindi pasabot ni mo ka makadaghan ng iyong higayon. O get this, the only way for God nga makaglorify sa Diyos is for you to be a winner. Mananaog. For you to be successful in using all the provisions that God has provided. Kung malampuson ka nga nakapahimulos ug imong na-exploit ang tanan nga pagsangkap sa Dios, unya nagkakabot ka gyud sa gitawag ta og area of spiritual adulthood, mao kana ang gitawag og sophisticated, unique spiritual life. Eusebia. Namdom ka? Unya inig atubang nimo dito sa judgment seat of Christ, bima, human sa rapture. Doon na kay confidence. Kana mo'y makapahimaya sa Dios. Sabtag yun na. Apan nun saon man, nga daghan mang yung tawahan ng pangunahuna nga kini mo'y atong buhaton at mahimaya ang Dios. Kana mo'y atong buhaton sa paghimaya sa Dios, etc. etc. And yet, wag yapoy katinuod. Mayungon ang uban. Kini ang buhaton nato paghimaya sa Dios. Unya, sure ka? Sigurado ka nga may maya nimo ang Dios sa imong gibuhat. Na napuros na ito pang-iyawat ani. Anyat ang Dios wag gyud pang-iyawat. Kaya ang pamaagi sa Dios klaro ug sigurado. So, 1 Corinthians 2:9 nagsulti dinhi og but as it is written, eye hath not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him. Tanawa, og sabta pag-ayo ka ng maong bersikulo.
Ang wa makita sa mata, ni madungog sa dalunggan, o wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mo'y gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Mo ni Visayan. Now this verse really gives us more meaning, di ba? Magagad manggudugon saon pagbasaan ni God, you see? Kayo imo rang basahon sa laktod-laktod, nga way hunong-hunong, mo ingon kag unsa may but pasabotan na, di man ko kasabot. Pero sa Binisaya, klaro. Well, atong balikon. Ang wa makita sa mata, ni madungog sa dalunggan, ug wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mo'y gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. So that gives you something clearer, di ba? Which means, nga ang tao nga ordinaryo, di gyud makaabot niya ng pag-angkon nga siya nahigugma sa Dios, nga siya nakaila kunuhay sa Dios. Kaya nga naman, ang pamaagi lamang mao ang pag-angkon sa mga butang nga giandam na sa Dios para nimo. Apan tiban ini, dili makita sa mata, dili madungog sa dalunggan, di mahimog pagbati ray mo gamiton aron bation nimo kunuhay. That is why the doctrines in the Word of God, resident now in your soul, are the only means by which you can know who and what God is, and thus come to respect and love Him. Pangutana. But how does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Naibaw ba mo ni? Karon, niya mo din sa atong Bible study through the YouTube under this ministry. Okay? Wala nga nung naama mo diha nagpaminaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios nga naman. Ang klaro man kaayo para nako mayon ka. Ug nganong naklaro man po nimo. Nang eskwela ba mo bahin og theology aron maklaro ninyo? Nganong naklaro man ninyo? Ngano man? What did God do nga naklaro man ninyo? How does God accomplish the seemingly impossible task of communicating His spiritual, infinite, perfect attributes to our temporal, finite, and imperfect minds? Ngano magyud nga mga prinsipyos, doktrina, mutapot man sa itong una. Ngano man? Nga kini atong una-una, mas ganahan mga butang nga sukwahi sa pamaagi sa Dios. Nga naman. How can we come to understand the integrity, the character, essence of God, ang pagka-Diyos sa Diyos? Now, our blindness is perhaps darker than you realize. Ang dili magtotoo, called the natural man in 1 Corinthians 2:13-16, lacks spirit. Why human spirit? Okay? Why tawhanong espiritu? Mao bitaw tong atong giingon og spiritually dead. Sanglit ang dili magtotoo has no activated human spirit. Manigiingon nako kaganiha nga no activated, energized, and living human spirit. Murag kuyos manguna sa pagkalaglag ni Adan. Kitang tanan naduhig na ito. Nanguyos pong atong ang human spirit. Muna nga, i-declare dayon kita nga spiritually dead. So, ang di magtotoo is simply not equipped to understand spiritual phenomena. Di siya kasabot. Mao ni ang dako ron nga problema. Hangtod nga mahimo siyang usa ka magtotoo until he becomes a believer. Pinagi siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Huwag yung mahimo ang Diyos para niya, wala.
Mao ni kanunaya natong emphasize nga ang Dios way mahimos usa ka dili magtotoo. Sanglit ang Dios wa may labot niya. Niya nang maong unbeliever. Hinukman man ang tawhana. Kasabot ka? So let me emphasize this over and over again. Nga ikaw nga dili magtotoo. I am now referring to you who you are an unbeliever. You have no relationship to God whatsoever. Wala. Bisag kapila ka mo sangpit, bisag kapila ka mo ugbok o kandila. Ingon ka dakos poste para sa Dios. Wag yung mahimo ang Diyos nimo. Kaya wag yung ilabot ang Diyos lagi nimo. Please mark this very carefully. Di ba yan ni ato? O biya ta maggama-gama, himo-himo nini. Mao ni gilati diha sa pulong sa Dios. Ug mo sa dili ni atong ginamagama, binuhat-buhat, tinumo-tumo, dili ni ato Na kining tanan gipatin-aw sa pulong sa Dios, pulong kininiya sa Dios. Okay. So kung masuko ka na ako, bahin ini, kay tingali, natungnan ka, ayaw ko kasuki. Kasuki ang Diyos. Paminaw. The only time nga ang Diyos na anay kalabutan nimo, maura ang higayon, nga muhimo ka og desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Ingon nga imong personal nga maluluwas. Pinagis pagtuo kaniya lamang. That's the very time nga naanay labot ang Diyos kanimo. Gani mahimo kang iya nagyong anak, a child of God, Juan 1:12. You become a believer. You became a believer. Luwas ka na nga tao, ug naa ka na kinabuhing dayon. Eternal life. Di man ni pinagi lamang sa imong pagtuo kang Kristo, nga nahimo kang luwas, ug nahimong magtutuo. Kasabot ka. Anya niya pa, ang Espiritu Santo mo puyo na diha kanimo. Ug kana maghahatag na kanimo sa katungod sa pagsangpit sa Dios nga karon imo nang amahan. Paminaw. Maura ka ng higayuna nga mahitabo ka na. Maura. Ug dili ka magtutuo. If you are an unbeliever, kay misalikway ka magkaluwasan, forget it. Huwag ilabot ang Diyos kanimo. Bisagun saon pa nimo. Mauna, nga ang resulta, sige lang kag pangiyawat sa imong kinabuhi, di ba? Magbinuotan ka kunuhay, iyawat. Magbuhat ka ani, iyawat. Puro pangiyawat imong panginabuhi. Murabag hit and miss, pamasin ba? Mo nagingo sa akong amigo, bason ra. Ibaw ka unsang matang nga ng imong panginabuhi, kagubot ra gyud. Kagubot, kaguliyang, karaw-karaw, way pagkahaluna. In short, you live a miserable, confused, disorganized life. You're just living a life of unreality. Mo na resulta sa imong desisyon. You are a product of your decision. Basta. So, ang imong pagsangpit sa Dios, zero. Ano man. Wala nimo ang Dios na may kalabutan sa Dios. Now, let us make some kind of an infographic again din eh. The unbeliever has a body. Doon na siya kalag, kay buhi man siya. Okay? Now, diha sa iyang kalag, naaman diha ang iyang pagkasiya. Okay? His real him. Okay? That's why diha sa imong kalag, kung natong i-expand ka na siya, mao ang imuhang pagkaikaw. Then, dihas imuhang lawas, anaa ang kinaiya nga makasasala. Old sin nature. Now,
Ang tanang tao nga ihimugso din sa kalibutan, iyon ani ang kaimtang. That's the situation. That's the condition. Then, ang imuhang kalag, ana diha ang imuhang pagkaikaw. When we expand that, it will look like this. In your soul, you have your mentality, panguna-una, na as imong panguna-una, usab ang imuhang tanlag, which is part of your soul. And then, naa ang kabuton, volition. Naa ang pag-angkon sa paglantaw sa kaugalingon. And then, there is a kining emotion, kining unsay atong tawagin ng mura og galumlum lang ni emosyon, which is part of your soul, pero dili kini siya ingon nga kinaiya nato ang emosyon, kundi mag-agad ang normal mangod kay mag-agad raman na sa unsay lihok sa atong una ang pagbati. Apan dunay ubang mga tao nga emosyon na ang kapasulabi nila. Now, even the simple truth of the gospel would elude the unbeliever. Kaya nga naman, ang gospel, spiritual ba ya? Sakto? Na, unsa man nato pag-explicar sa unbeliever o something spiritual like kaluwasan. You see, kamo nga nakadawat naman mo diha, anong nakasabot naman mo? Bahay no kaluwasan. Napoy ubang mga Kristohanon nga, well, of course, Kristohanon na sila nga, wapod sila kay bahog, unsay paagi nga, naluwa sila. Basta kay hindawat lang sila. You see? Would elude him were it not for the convincing or convicting ministry of God the Holy Spirit. Mao na niya nga atong gisulti nga dunay kauban sa grasya sa Dios. Grace of God, ha? Kay kining tanan grasya raman gyud sa Dios. Sama ni at unsa man ni gisgutan din ni. Well, number 1 ang kaluwasan. Number 2 ang atong adlaw-adlawng panginabuhi. Number 3 ang atong pagkahimugso nining kalibutan na it's still part of common grace. Ika-4 ang atong pag-abot sa panahon nga nakadawat ang Ginoong Jesucristo. Nga wa ta mamatay, nga wa pa ta kadawat, right? That's part of common grace. Grasya kana sa Dios. O karon, ang pagsabot nimo bahin o kaluwasan is part of the grace of God. But this time, ang grasya sa Dios mao na ang nagahatag kanimo niya ng sangkap nga ikaw makasabot niining kaluwasan. Kaluwasan ra, okay? At that particular moment, kay unbeliever man ka, may nomdom pud ta ini sa sangkap ng gihatag sa Dios sa believer. Sa gayon gani nga makarnal ang believer, doon nagyapon siya sangkap nga iyang magamit. Usara, rebound, pagsugid sa mga sala. Okay? Kung unbeliever ka, di ka magtotoo, doon ay spiritual nga sangkap nga magamit. Usara pod ang lihok sa Espiritu Santo. We call this common grace. Okay? Unsa man tuod kining common grace? Ang common grace mo kini ang lihok sa Espiritu Santo sa matag higayon every time nga doon ay pagsangyaw sa mayang balita sa kaluwasan, doon ay mga pagtudlo bayang kaluwasan, mao ni ang lihok sa Espiritu Santo. Aron nga ang maminaw nga mga dili magtotoo makasabot sa unsay gisangyaw o giwali bahin o kaluwasan. Kasabot ka. Na mao ni ang hinungdan nga no. Ako nang usa ka dili magtotoo niya maminaw og Bible study. Duha ra ka butang mahitabo. Either muundang siyang paminaw, kaya wa siya kasabot, or nakasabot lang siya pinagi sa academic nga pumagi. Wa gihapon na epekto siya kinabuhi. Basta? That is why
the reversionistic believer and the unbeliever, parihara na sila. Kasabot ka? Kanibang magtotoo nga na gingon na to, reverse na ning kanang atras sa iyang kinabuhing Kristohanon, espirituhanong kinabuhi. Yung atras mo, nakitawag na to reversionistic believer. So, reversionistic believer, ang dili magtotoo, parihara na sila. Kadiferensya lang kay ang reversionistic believer, luwas. Apan ang unbeliever dili, natural dili siya luwas. Now, kung magtuon ta og Bible, na ay reversionist Christian o na ay unbeliever, makatuon na sila sa Bible pero puro sa academic. Mura na ilang mapupo. Okay? Maura nang epektuha. Ug antong makita nga ang unbeliever makasabot lang og spiritual nga mga butang, ang spiritual nga mga butang sa kaluwasan. Ngano man, because the Holy Spirit is the one who works diha kaniya aron sa pagpasabot kaniya. Remember what our Lord Jesus Christ said, ngiyang ipadala ang Espiritu Santo nga nis kalibutan kay siya ang magalihok bahin sa sala, bahin sa righteousness, o bahin sa pagkinabuhi nga wala katapusan. That is why the Holy Spirit, ang ministry sa Espiritu Santo, nagalihok during o sa higayon sa pagpasabot bahin o kaluwasan. So, ato makita ron, as we move forward, di man ilang usa ning prinsipyo nga, as we continue this study, nining bahin sa kinaiya sa Dios, ato isumpay ni aron ato gyung maklaros pagsabot unsa ang paagi sa Dios. Nga inigabot nato dito sa mo'y wa gyoy makahimog excuse o moingog wa mo kasabot, wa ko kay bawo, wa dili na ka na madawat nga pangulipas, wa na gyud tay excuse ana. So mao na nga karon nakasabot na ta nga klaro gyud ang ending. Nga kung usay ikaw ka dili magtutuol, like a fire yung ka. What time mahimo niya na? Niya na sa pulong sa Diyos ba? Wag yung kay mahimo panghangyo-hangyo. Inigabot sa ending, lake of fire yung ka. Mutuo ka bag na ay lake of fire o wa, lake of fire yung ka. You see? For the believer, judgment seat of Christ. Mao na nga karon makasabot na tag ngano nga ang Dios gahatag sa tanan nga kaygayunan karon. You make a decision. Why nakuwang ang Dios nga gihatag? Gihatag yun niyang tanan. Nara natos paghimo og desisyon. Kung ikaw sa kadili magtutuo ni gayuna, naramis nimo sa paghimog desisyon kung maminaw ka ba sa isang iyang maing balita sa kaluwasan o niya imong himuan og desisyon kung mudawat ka ba niya na o dili. O kanimo igsoong magtutuo, I'm addressing now to you, fellow believer, ninigayuna. Anara pod nimo maminaw ka ba sa gitudlong pulong sa Dios o niya imong dawaton, tuuhan, o gamiton ng doktrina sa imong kinabuhi. Wala ito ni ipadayon ugma. Diniho na kita mo hunong o ayaw si piyat sa pagpaminaw sa sumpay ni ini. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpadayon sa pagtudlo ka namo sa imong dugang kamatuoran. Bahin kanimo ug bahin sa among relasyon diha kanimo. Salamat sa imong grasya ning among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan
Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.